Maing adlaw ka probinsyana, mag Saturday event na punta. Alas 4 sa kadlaw, naghikay na mianing sinabawang bisayang manok. Og syempre, naginay tamis nga atong kaon-kaono, nagahuman na to kaon aning halang nga bisayang manok. Og akong mama, siya gyud ang expert anang luto-luto anang mga biko-biko. So maong siya akong gipaluto para siguradong lami. Nagluto mi aning mga lami ang mga pagkaon nga tatak binukid kay nagpaabot ko sa akong mga amiga nga moabot karong adlaw. After all these years, makuluran na gid namo ang among mga gipang drawing nga mga outing. Nahuman nagluto akong mama sa biko ug ako na dai ni siyang gibahin-bahin, gihiwa-hiwa na lang nako ni siya kay aron mabahin po ni nigabot didto. Timing sad nga nahuman nami og pangluto sa biko ug sa manok, ni chat na akong amiga nga naa na sila sa lungsod sa Dalaget. Nang hipos na dayon ko aron maka-check-in na dayon mi sa resort kay adto na lang mi didto magpaabot nila. Ari ko magpaabot nila sa Playa del Sur. Located ni siya nga resort sa may saksak daang lungsod Alcoy, Cebu. Duol ra kay ni siya sa amoa. Actually, first time na ako nga makaligo-ligo dire. Although permi na ko naka-deliver diri sa akong mga food nga mga baligya kaniadto kay nay mga customers nga gustong magpa-deliver. Pero karon pa jud ko nakakita sa entire inside and beauty sa ani nga resort. Advantage kaayo ang ilang swimming pool sa mga family nga naigagmayng bata nga gustong magligo-ligo kay ang swimming pool dili jud siya lalom. Ang pinakalalom nga part sa ilang swimming pool kay matugkad ra jud sa akong 10 years old nga bata. Ug ang ilang mga cottages pod kay duol sa gid sa swimming pool. Napagid sila washing area kung asa ka dapit manghinaw or manghugas pa ka sa inyong mga isda or mga sudanon. Kung ganahan sad ka magsugba-sugba, di na ka kinahanglan di ay nga magdala og sugbaan kay nana sila gi-provide dire nga sugbaan. Ang imo na lang dadon, ang uling na lang og ang imong sugbaonon. Plus sa ilang prices nga very affordable. Ang ilang cottage is 300 pesos. Insurance for adults is 80 pesos ug sa mga bata 50 ra gyud. If kandingon pud ka, di ka ganahan maligo, ganahan ra ka maglingkod-lingkod ug magkaon-kaon, imong insurance 30 ra sad. Maka-discount pud di ay ang atong mga senior citizens. Pila ray dagan sa oras, so naabot na akong mga amiga. Ug gidad-an ko nilag sugbaonon nga isda ug pork belly. For the paypay ining Jumega ka probinsyana. Convenient ug komportable ra gyud kay ko sa akong pagpamaypay diri sa akong gipang sugba. Labi na kay ang view diri sa akong gisugbaan kay makita gid nato ang flowing water. Relaxing kaayo ang ilang environment diri sa Playa del Sur. Ug maniudto na di ay ta ka probinsyana. Ug mao ni si Karen ug si Mayan, akong mga long time no see friends. Human sa paniudto, syempre di gid na mawala ang maglibak ta. Aw. Puwerte biya gid akong paninghawak dire. Pak, tora, napay pina-appear. Sa mukha sa dani akong bana, oy chismoso kay sa among mga istoryahan. To be fair, ang amo ra bitawng mga kaugalingon among gipang-unay og libak oy. Ang among mga kagahapon nga kutob na lang ta sa katawa karon. Ang among mga plano sa mga kagahapon nga nahimo na gid namong mga realidad karon. Ang among mga kadaugan ug kapakyasan nga amo na lang yung gikatawan. Kay kutob naman lang jud ta sa katawa sa mga higayon nga niagi na. Short ra gyud kaayo ang among panahon sa pagtsikahay kay manguli nami kay akong anak gitugnaw na. Pero mohapit pa gid ni sila for the first time sa among balay didto sa babaw. Ug fast forward naabot na jud mi diri sa balay. Ug sa gihapon dili sila makadugay og stay kay manguli pa ni sila sa car. Ug ang uban mulahos pa gyud og syudad ug lasyon. Sawa madugay ako na sad silang gihatod pagawas. Thank you very much sa pagbisita mga Jumegs. Kanus-an na sad kahain tawo ni mausab no. Pero kay nakadumdum naman mo dire, so pwede na jud kay kuninyo anhiun dire without prior notice char. Balik-balik in taon mug anhi ha. Amping sa biyahe ug thank you very much. Puhon na pod paabuton. Maayog lawas. God bless. Bye girls. See you soon. Thank you for watching Kaprobinsyana.